akong 30 kilos pa nga tuna. Magdala ko sa amo pasalubong. O kilawon. Pagpalit may ice bucket. Okay. Akong sudlan unya sa akong tuna. 30 kilos tuna. Message. Palit may ice bucket. Yes. Tingnan naman ko na siya yun. Mabala. Ako hindi ko siya magamit mo. Ano ni ko diri, di ba? Ano ni ko diri, magkuhan niya po na. Ay, nag-hi siya dam. Bye, mas ate. Oh, i-follow ninyo siya kasi katang Cordapia. Yung artistang kan. Sudlan og tuna. Napagkalagit niya. Sudlan og tuna. Yes. Dako, no? Yes. Pilian lang ba sa mad? Pero ulit sa mad. Ay, samat na ito. Nahulog ba ko? Ay, samat. Para ikuan gud gang kay layo ba kay nagkanang travel. Samat. Ano wala samat? Samaran din mga. Samaran pas dugan sa imong uyab. Sa mga bakit na kay samaran pas dugan sa imong uyab. Wala na unsa naman tawag si Cordapia. Nakapalit na ko guys bucket. 30 kilos. 30 kilos. Nagkamot siya guys. Palit na tagtuna at tag-fish port. Nagkamot si Cordapia kay ang iya man gudang Pasko di siya kauliog. Wala daw siya dala mga tuna or panga or unsa ba diha kay dili gid siya pwede mo uli nga karang bilat ra gud iyang dala. No. Tag-fish port. Tag-fish port guys, kaya may tag-tuna. Ito General Santos City. Dili lang. Balik na may isda. Wato ko kuan guys. General Santos City. Kaya mapalit ko og tuna. Kaya mama na siya ang capital of tuna ang General Santos City in Sarangani Province. Tabok ta dam. Okay, so pa-street na lang ta pa. Yan. Nagwapa ni Cordapia na nagkuan-kuan nagkarang tinggi kag isda. Isda! Oh, isda. Isda! Tuna, panga, mariles, malasugi. Okay. Tuna, panga, mariles, malasugi. Dito na mastil gabi night market. Silutan ako siya kay maningkamot ko daw siya.